mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon. Ano sab kini ang programa sa PBCM, kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug kini karon ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasigasig nga magadapit kaninyo o magapaghinaot nga kamong tanan karon na kamo sa kabaskog kadasig alagsig sa inyong mga panglawas para magamit natong puhunan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod ka nato ngadto sa kaluwasan sumala lamang sa manakasulat sa Biblia o uban sa mga basahon nga referensya nga gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O dining tungura among mainitong pagpangamusta sa nagkalilaing mga membro sa PBCM labi na diri dapit sa Villanueva o diri dapit sa Taguluan, Misamis Oriental kang Brother Cherry ikila o diri dapit sa Natumulan no? Taguluan, Misamis Oriental o sa dapit sa Cagayan de Oro City o dili dato pagkalimtan ang atong obligasyon para sa PBCM Palace Reconstruction no? O kumusta sa tanang mga membro sa diri sa dapit sa PBCM Compound sa mga diehard. Kumusta kaniyong tanan mga kaigsunan? Og nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta usab mga higala ug mga kaigsunan? Kiniusab karon ang inyong alagad ebanghelista Brother Abner ng Kasaw makauban ni karon tulumanon sa mga itong lamdag sa kinabuhi. Og nining tura makauban pa ang ebanghelista o ministro. Kumusta ug mayong pagpatalingog usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo minagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras magigsunan sa inyong pagpatalingog dining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mabati ang programa nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og nini karon nga inyong pagpatalingog nining oras sa inyong pagpaminaw mga suking tigpaminawan kamo na niana ang among mga gitimbaya. O pahibalo sa tanan nga mga kaigsuonan sa PBCM nga mga membro nga dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gihimo kini katulo sa usa ka tuig mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 busa giawhag ang tanan nga mga membro sa pagtambong nining mga higayuna. Og sa inyong pagpatalingog mga kaigsunan, nini karon nga pagpaminaw dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental, diin nagapatalingog kamo dinhi sa Power Radio. Ang atong programa mabati kini matag adlaw nga Sabado mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog. Duha ka hugna kini, unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Og mabati ang ikaduhang hugna alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagna sa kagabion. Live sa Facebook mga kaigsunan ang programa. Kumusta usab? O kini nga programa gitagaan kini gi-sponsor sa GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din gipamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City o sa probinsya sa North Cotabato. Ang atong programa mabati din hining maong sibihan sa Mount Apo Radio kon Ronda FM Teleradyo matag adlaw Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kagabion. Live gyapon kini sa Facebook mga kaigsunan. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City ang atong programa mabati din hining maong sibihan sa RPN Dixki o Teleradyo matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Adunay pagsubli dinhi sa matag adlaw Martes o Huwebes ala 1:30 ngadto sa alas 2:30 ang tagna sa kahaponon. Live sa Facebook makita usab kini sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City ang atong programa mabati dinhi sa RPN Dixki di Dipolog Radyo Ronda alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kagabion. Live gyapon sa Facebook ug makita sa YouTube. O sa atong mga tigpaminawan usab dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental kumusta usab kaninyo ang atong programa mabati ninyo dinhi sa B Radio Waikurat FM matag adlaw Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Ato usab nga kumusta ang mga kaigsunan ug mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati din hining maong sibihan sa DYLA matag adlaw nga Domingo duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kaudtohon ug mabati kini ang kaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang tagna sa kahaponon din dumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro.
Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa 98.5 DXAL Like FM. Matag adlong Domingo, alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagnas kapunon dinhi tigaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Ato usab nga gikumusta ang mga kaigsunan nganiyas tinipong bansa sa Amerika. Kumusta kaninyo? PBCM member, Sister Tisi Kulihat o ni Sister Lily Patterson. Usab ang atong pagpanimbaya ni Brother Nicolimos Nicky Hermias. Kumusta kanimo, Brad Nicky? Usab, gikumusta na to din sa Bilaniba, Brother Primo in Sabang o ang PBCM Legal Counsel, wala ilain, Attorney Ramil J. Carion. Ni atong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Ato usab nga ipahibalo og i-display sa screen kung nagalantaw ka mo sa atong Facebook Live ang mga official nga mga bagong basahon sa PBCM. O kini mga kaigsunan mo sa grab na kamo og kopya nini, available na kini sa atong main office dinhi sa PBCM compound, Barangay San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Pahibalo usab sa tanan nga mga miyembro sa PBCM ug sa mga nagsunod sa programa nga kining kanhi ministro o ibanghilista nga mao si Aquilino Valencia nga makita ninyo sa screen, tanawa lang hulagway nini. Ayaw na ninyo kini tuuhi kay gitagak na kini or gi-expelled na kini sa PBCM. O kung aduna may iyang mga gihimo nga mga pamahayag, gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang ug walay kalabtanan ang pagtulundan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Chief Minister o Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Og sa tanan nga nagapaminaw, kamo na niyan ang among gitimbayag. Garon sa pag-iskot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ining hugayon na karon mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, ang atong pagisgutan karon mo kini ang bag-ong langit o bag-ong yuta sa PEDM. Nganong amo kining gihisgutan mga mahal namong tigpaminaw, dili nga nagdumot kami kanila. Kay magpakita gani sila kunuhay kaisog hapit lugar kita ganina bradron okay, kay ato man o nagsapon kay gingna na to unsa man makigdebate mo buti pasabot dili na dautan ng pakigdebate kay binayloay na sa rason no unya kita kuno nga mga membro sa PBCM sakit kuno tag sinultihan labi na kay ato lugar silang ipaghingawat bradron pero sa dili pa una, ato usab sa nga i-display ang mga nagapangutana brethren ug atong gipangamusta silang tanan nga ilag yung sundan ang atong matag programa kay dili sila mahangawa tud kay kung dili pa gani mahurot na to sa pagtubag ato man nga ipapadayon alang sa ilang katagbawan brethren. Okay, basahon na to ang mga pangalan sa mga nangutana. Mao kini una, Jerby Suaso, Dennis Madrid, Surigao del Sur. Ikaduha, mao si Guhilde Efraim. Ang ikatulo, mao si Efren Anino Guhilde. Ang ikaapat, mao kini si Boy Ortiga. O ang ikalima, mao si Rigor Is Alid Anip dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. O dini karon nga higayon na atong balikan ang atong punto sa atong tema karon nga ang bag-ong langit ug bag-ong yuta sa PEDM. Nga ato kini ginganlan og PADM kay para pagpakita usab gihisgutan nato bradron nga sa kinatibuk ang litra ana bradron anang PADM mao na ang giingon nga ilagi parehistro kuno hay PEDM HSI Reverend nga giparehistro sa gobyerno sa Securities and Exchange Commission nining milabay lang nga tuig na rehistro sa Marso 6 2024 unya gitukod ni adtong December 29 2023 nya kining PADM tungod kay ato man nga giingnag kawatan og tulisan di man pod sayop kay tungod ang doktrina aning PADM doktrina man sa PBCM sa laktod walay kagulingong doktrina kining pundok sa PADM unang atong gi-revise ang PADM atong giingog NPEDM kining Reverend mo ni ang giingon nato og napulos unya ang P pangawat ang E awat-awat unya kinsa na sila mao na si Dani Makarayo kay mao may nagtukod ining PADM. Ang katuyuan mga mahal namong tigpaminaw di mi gusto magpasala kay sila bagod kunoy katumanan nga natuman sa ling silangan pero kung nagsunod mo sa programa namo katong gipangal-ngal nila tinudlo to ni Reverend ngadto kaniya usa sa ministro kanhi sa PBCM
Unya sakit kuno mi manulti kay amo laging giignan nga kawatan og tulisan. Nganong di man kawatan og tulisan kinsa ilang giwali? Si master, kinsa nas master? Ako na nga amahan mga mahalamong tigpaminaw nga pundador sa PBCM. Pero ang iyang gisaligan, nag-ingon gud kuno si Attorney Agbong nga sama kuno sa uban nga mga lain-lain ngalan reliyon si Kristo kuno ang giwali. Bitaw. Kay wala may Kristo pa nga ilang pakita nga mo'y mo sagda kanila. Unya ako nga anak, di lugar ko makahimo sa pagpahibalo kaninyo. Kay pati pa kami kanagong gingon nga ani ang katumanan sa tagna sa unang Pedro 1:12 nga nagwalay sa Espiritu Santo dire. Na ato diyang tukion, giunsa nila paghisgot ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Mo nang sa topiko nato nila kay ang tuyo man nga kabadbaran ta aron kadtong inyong mga panghuna-huna masayran nga uy kini di ay ang pagpasalaag kay baya naman og kami inyong ignon nga mo ay nagpasalaag. To prove nga ang PBCM di gyud sila makahimo pag-ingon nga kawatan. Pinapayas ra ba tong amahan ni Eric ba murag bagdakog lawas? Murag mobira na to unyag ni bira to. Natanahon unya na to. Ayaw istorya rang atoa. Ayaw pagpalabi sa inyong gibati nga gamhanan namo. Ikasakit nila pag ayaw ribera ng atong pag-ingon nga kining pundok ka inyong pundok mga tulisan og kawatan. Unya, para pamatud-an na to. Mga malamong tigpaminaw. Kano sa aba natukod ang PBCM nga nagwali sa Espiritu Santo ug kinsa gyud ang chief minister. Nga gihatag ni master nga gihugpong niya ang mga magwawali. Ra sa supremo presidente ug pundador sa PEDM nga si Macarayo. May nagsulti ani. Ikaw may nagsulti ani. Nga kung natuman na ang tagna bay tumanonon pa. Ha? Matuman pag-utor niya atong patalingugan bradron. Kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali din ang trabaho nila sa wala pa dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw sa naong sayuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita nga kanang balita pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM 1967 na restro tuig 1971 ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya ug mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali po gipawali ni master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ang Chief Minister, ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM, ang Executive Vice President, mao na ang giwali nato regular, mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. O nabati nato, brethren, unsay regular kuno nga giwali sa PBCM, brethren? Ang regular nga giwali sa PBCM mao ang katumanan sa Santo Master Tomas di inyo Senyor niya nagsugod ni niadtong 1967 pa. Mo nang mingon tarib nga kung kining panahon na karon dunay modalas ngalan ni Master nga katumanan sa Santo na dili na sa PBCM. Amo nagingon nga pangawat na kanang pamagiya kay kanang pagpamatuod doktrina man nga iya sa PBCM. Naghisgot pa siya, brethren, nga pinanguluhan. Pinagwala lain nga nangulo mo ikaw Reverend nga mao ang gipahiluna ni Master nga mao ang Chief Minister sa mga tanan nga mga ministro. Nakita nato mga malamong tigpaminaw 1967. Unya karon inyong gikuha, di ba ang tawag ana Macarayo, tulisan mo? Unya mingon ka nga naaman nagparehistro man mi. Even though nga nagparehistro mo, pero sa mata sa katilingban sa mga tao nga nagsunod sa programa nagbakak pa mi. Aber suli agani nga kami may kawatan. Wala kami magbakak. Kay nabasa na nato sa Biblia nga gipatinaw nga naay gisgutan sa Biblia nga gitawag og mga kawatan sa pulong. Kana diang pulong nga wali. Mao man lugar na ang sistema nga gipamatud-an namo. Sumala sa Biblia sa nakasulat sa Jeremias nga adunay mga mangawat ay sa pulong
diha niya na. Mm. O atong makita ka na nga gisgutan sa Jeremias mo nang ang mga tao nga kung nakadungog sila, brethren, di gyud sila mingon nga nasayop ang mga ministro sa PBCM. Og mabasa ka na nato sa Jeremias 23:30 reference sa Biblia. Nakasulat nga dunay nangawat sa pulong sa Dios. Busa aniya karon akot batok sa mga manalagna nagaingon siya ba nga nangawat sa akong mga pulong ang tagsa-tagsa gikan sa iyang isig ka tawo. Di katong mga managna nga nangawat mao tong bakakon nga managna. So dili kalikayan nga pag-abot gani ang tinuod nga manalagna, brethren, og sa magwali pa sa PBCM og PDM, makita gyud nga mo sulti gyud kung kinsay kawatan. Among gipamatud ana. Nakaron dinhi kita sa punto atong ipabati nga unsay ilang gitawag og pagpamatuod. Atong ipabati ang clipping nga mo ilang gihimong dugukan pud, brethren, nganong adunay mo gawas nga bag-ong yuta niya gi-revise na pud dayon ba nga bag-ong kalibutan. Okay. Atong maminawan ang tingog ni Macarayo, ang presidente ug founder sa PEDM. Kana ang nabasa nato sa Biblia. Sa duha ka mga syudad nga mao kato ang Gomora ug Sodoma, nahimong daw abo og nawala sa mapa. Wala na, nawala. Kato mao ang sampol. Pag ang Dios na gani maoy mulaglag, sa dapit diin iyang gisulti na daan wa gi mabilin. Unsa nakaha nga ang kalibutan di na mapuslan. Unsa nakaha nga ang kalibutan di na mapuslan. Atong nakita nga gipabati niya, brethren, nga unsa nakakuno ang kalibutan nga dili mapuslan. Ngano daw nga ang kalibutan dili mapuslan, mga mahal lamong tigpaminaw. Pasagdanta ang baba sa pundador o chief minister si Hermoines Macarayo kay naapoy ila yung gisgutan nga naa daw sa ilang kanta gani ang paglitok og bag-ong kalibutan kanang gitawag og kalipay inig katapos. Kanta man na sa PBCM, mga mahal mong tigpamanaw, gikawat gyapon nila, giilisdan ni atong pamation. Okay, atong maminawan. Depende na unsa ano pagdala ang imong pagtuo. Unsa pag-interpretar nimo sa Biblia? Mutuo ka ba nga ang kalibutan maguba? Mutuo ka ba ang kalibutan matapos o dili ba mutuo? Basta ang tanan nag-istorya patakaron wa pata mo abot sa finishing line. Ang tanan natong gituuhan mo sangko ra gyud ta sa finishing line. Tapuson ba ang kalibutan? Di na ba mapuslan? O mapuslan pang kalibutan kay gusto pa natong puy-an? Moro na. Busa ingon anak nga plastada. Sa side sa PEDM, plastado na. Giingon nas atong Ginoong Kristo, Mateo 5:18, walay pagkasayloan sa nakasulat. Bisan usa ka kulit o sa katulpok, hangtod ang tanan matuman, busa matuman na. Ang gihawiran sa PEDM nga mga ministro, ang kalibutan di na mapuslan. Kanara. Kung naay di mo tuo, maora ni nga sistema. Pag abot sa katapusan, kanang giingon katapusan sa kalibutan, diha na mahibaw-an ang tanan. Naamang mga sayop ani. Naay mga sayop. Ang uban nagtuog rapture. Oh, pagkatapos kalibutan na, naana. Naapod sa gihimo pod namong intro pod sa dili pa magsugod ang programa namo o kalipay ini katapos. Doon na dayo paglitok bag-ong kalibutan. Naman na. O kalipay ini katapos. Doon na dayo paglitok bag-ong kalibutan. Naman na. Atong napamatian, Brad Arman, Brad Rooney, nga doon na magkuno yung mga sayop ani. Dato pa, nagpasidaan na siya. Labing siguro, nga dili sila mo ay sayop, kay sila goy nagmuntar ana, Brad Ron. Di kita mo ay sayop, ug ang uban nga pagtulunan. Pananglit, pero naamanta sa sistema. Atong i-explain, kay aron dili malipat ang magkaigsunan. Ang atong susihon, kay narakuno na, og mutuo ba kuno ta nga ang kalibutan kapuy-an. Kay wa man lugar magbuot, matod pa niya. Basta kay namang gyud masayop ani, matod pa niya. Kay ang kalibutan sa ilang baruganan, plastado na kuno ang ilang mga pagpamatuod. Kay di gud kuno mapuslan ang kalibutan. Hain ang usa sa sitas nga ilang gikabuangan nga
tungod kay ang kalibutan di na kuno mapuslan busa. Nagmuntar din sila og bag-ong kalibutan o bag-ong yuta. Brad Arman, sumala sa nakasulat sa Biblia. Sumala sa nakasulat sa Biblia, Reverend, dari na to mabasa sa Maayong Balita Biblia nga may imprimatur Ricardo G. Cardinal Vidal. Mabasa na to sa basahon sa Isayas, sa iyang kapitulo 24, versikulo 1, kama 19 hangtod sa versikulo 20. Pero unahon na to pagbasa ang versikulo 1, gingon, "Timan-in ninyo nga ang kalibutan himuon sa Ginoo nga kamingawan. Kunubon niya kini o patibulaagon niya ang katawhan." Atong nakita nga sa versikulo 1 sa 24, patiman-an nga ang kalibutan daw himuon sa Ginoo nga kamingawan. O kunubon niya kini o patibulaagon niya ang katawhan. Padayon sa 19 ug 20, Brad Arman, Nagunob ang kalibutan, nauyog og nisiak kini. Nagsusapinday ang kalibutan daw hubog. Nagtuya-tuya kini sa masapayag, nga gikuso-kuso sa bagyo. Nabukatan kini sa kalapasan og inig kapukan niini, dili na kini makabangon. mo ni ang nakasulat sa versikulo 19 ug ang nakapabugat, nagunob ang kalibutan na uyog na siak kini sa 24, 19 ug 20 sa Mayong Balita Biblia. Sa 20 din yun, nagsusapinday ang kalibutan daw hubog. Nagtuya-tuya kini sama sa payag. Nga gikuso-kuso sa bagyo, nabugatan kini sa kalapasan, og inigkapukan nini, dili na kini makabangon. Manang ilang giingon, nga kini mao ang doktrina nga wala sa pagtulon ang PBCM nga gi-additional nila. Ha? Karon atong nakita nga mo ning gingon nga ang kalibutan kuno dili nakapuslan, mo hinungdan nga dunay bag-ong kalibutan nga sila didto mo'y hakuton na atong susihon. Sumala sa nakapayag sa Biblia. Pero sa unsa mang matanga nga ang kalibutan, Brad Ronnie, magunob og maoy nahimong dugukan nila nga ang kalibutan kuno dili nakapuslan. Dili ingon nga wa ta mosupak, Brad Ron. Pero ang Biblia wala mabilanggo sa Isaias 24:1 kama 19 ug 20. Kay nagtuo mong gud nga maing laki na lagi sa gani naglain, nag-chief minister na gani siya, samtang sa gideclare niya ganina sa unan sa atong nabati nga ang PBCM oy original. Kay nganong original 1967 nagsugod pagwali sa Espiritu Santo. Kano sa nagsugod, Brad Ron? December 29, 2023 narehistro sa gobyerno, March 6, 2024. Nakita na to. Ang atong paningkamutan tungod kay luyo sa kabag-o pa ni Ana Bradani sa atong pagtulunan nga narehistro sa Securities and Exchange Commission Marso 6. Oo. Busa limpyo ang pagsulti na to, di nila madawat, sakit daw, pero mauman na ang tinuod. Pag mag-ingon ta nga ikaw gikabahong, wala na magpasabot ba doon nga nanaway ta? Kaya na may kabahong. Unya kung tandugon nimo ng kabahong, sakit gid ang kabahong. Tinuod. Nakaron. Sa unsang paagi, Bradon, nga magunob ang kalibutan nga di na mapuslan nga nasaypan nila sa pagpasabot. Okay, mao ni ang paagi Reverend ang gibasa sa kaubang ministro Brother Arman, mauman ang Mayong Balita Biblia may imprimatur Julio Cardinal Vidal ang Isaias 24:1 kama 19:20. Ako lang ipaibabaw sa mao gyapon nga kapitulo 24 pero ari ko mabasa sa 3 nga bersikulo ngadto sa 6. Ingon din nato mabasa sa unsang paagi ang kalibutan magunob now. Magunob ang kalibutan. Ang Ginoo mo'y nagsulti niini og matuman gayud kini. Nagbangutan ang kalibutan og nagluya og nagsubo ang kalangitan nunot sa kalibutan. Nabulit sa hugaw ang kalibutan gumikan sa mga lumulupyo niini. Kay sila naglapas man sa mga balaod sa Dios. Gilapas nila ang mga tulumanon, ingon man ang walay katapusan nga kasabutan. So sa 5 dunay gisgotan nga nabulit daw ang kalibutan gumikan daw sa mga lumulupyo nga hugaw. Naglapas daw sila sa balaod sa Dios. Dayon kay naglapas man sa balaod sa Dios mo nang dunay tugon nga nagunob ang kalibutan niya sa 6 dayon ang paagi. Atong basahon sa 6. Gingon, gisilutan ang kalibutan. So mahimong masilimutan ang kalibutan dayon. Ug ang mga lumulupyo nini tungod sa ilang mga sala. Busa nangasunog ang mga nagpuyo sa kalibutan ug tungod niini diyutay na lamang ang nagpabiling buhi. Busa taliwala sa pagsunog, mga mahal lamang tigpaminaw, magkaigsunan, doon ay magpabilin nga buhi. Gigamit ka po ni nila, pero sa unsa ang
kalibutan dili na daw mapuslan kay magunob ang kalibutan na ato sa Biblia, pero atong timan-an unya kay magunob man ang kalibutan sa atong nabasa sa Biblia nga sa bersikulo 6 kanina gipakita nga ang bersikulo 6 gisilutan ang kalibutan ug ang mga molupyo nini tungod sa ilang masala, busa nangasunog ang mga nagpuyo sa kalibutan. Og tungod nini diyutay na lamang ang nagpabiling nya sa ilang interpretasyon na bradron ay nakakuha lagi sila na kuno ang katumanan din na kay kana daw mauman kuno ang pagsunog sa kalibutan nga dili nakapuslan, mauman daw ang gubat. O gibasa din nila watay supak niya na hain nila din gisunod pagbasa o watay supak, gisundan lang nato ang Biblia nga ilang gigamit ang kalibutan magunob, pero gigamitan nato sa maura gyapong Biblia pagkagamit nato alang sa pagtubag, Brad Arman. Niya na tumabasa reverend sa Isaias 42 versikulo 23 kama 25. Gingon sa nakapayag, kinsa ba ang anaa sa taliwala kaninyo nga mopatalinghog niini, nga mamati o mopatalinghog sa panahon nga umalabot? O sa iyan sa versikulo 25 gingon, tungod nini iyang ibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat, o kini nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot, apan siya wala masayod niini, o kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa ang gipasabot di ay nga ang kalibutan mahimong walay kapuslanan, matud pa nila nga dili na mapuslan, dili na makabangon. Tungod daw sa nabasa nining 42:25 nga tungod nini yang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis, ang kasuko ug ang kusog sa gubat. Unya dayon og kini nakapasalaob kaniya sa iyang maglibot, apan siya wala masayod nini og kini nakasunog kaniya. Buti pasabot nga gubat di ay mga mahalamong tigpaminaw, Brad Ronnie, Brad Arman. Watay lalis. Itabo naman ang unang gubat sa kalibutan, First World War, then ang Second World War, moatubang tag ikatulong gubat sa kalibutan. Walay lalis. Pero ang atong doktrina o gikasupakan, Brad Ron, nga nagpatuo sa mga tao, nga dadon daw sila dito sa lain unya na nga kalibutan. Unya ang gibasihan ni Makarayo, nituo kuno sila rapture. Nga ang mo rapture, si Kristo man na makita nato sa unahan. Di ba nagkasungag ang ilang doktrina? Maingon nga, di na siya mo angkon, Brad Ron, nga ang iyang kauban mo ay nagsulti nato, nga ang PBCM pinilian. Kay ang PEDM pinili. Siya nagsultian na. Iya pang gi-question, wala siya mahibalo nga ang kauban nga nagtukod sa PDM nga mao sinakwa mo nagbuhi anang istorya nga ang mga pinili maong PADM unya ang mga pinilian maong PBC mo nang ingon ta Reverend, wala mo manghilabot sa PBCM. Mo na giingon, Brad Ron, nga di na niya ang konon, di mo na panultihon nga the act of one is the act of all. O imo gunang kauban may pay imong iputbol o kinsay mamutbulay ninyo sa inyong PADM. Kaya di naman ni mo dawaton. Gipangbungaw naman ni sila. Manang giingon nato, mga bata pa, pero gisugdan nagkabungaw. Gaw sa itong usa, Bradron. Kay magulang naman to siya nato si Dane. No? Pero kinabuang ta sa pagpanabot, di na nato atong ang kuno ng atong kauban mo na diha lagi. Paluma-luma tagbot og doktrina, wadi mo magsabot taan. Mo na itong giingon, Reverend, di magdugay ning punduka, kaya ang mga nagtukod ning punduka, wadi magkasinabot. Ang pagpamatuon nini, gipribahan bagyon. Ang ikatulong gubat sa kalibutan, mo'y mo guba sa kalibutan daw, unya busa ang kalibutan na siya, di na gyud kuno mapuslan. Ang istorya sa Biblia, husto mga malamong tigpaminaw. Ang diferensya dia, ang iyang konklusyon. Ingon ba siya ganina sa atong napamatian nga, dili ta magsulti og private interpretation, kinahanglan naagyod sa nakasulat sa Biblia. Nakasulat ito sa Biblia. Ang private interpretation diya kanang atong self thinking nga wa na musibo dinhi sa gipamatudan sa Biblia. Atong pamation, Brad Ron, Brad Arman, ang gipamahayag ni Hermoines Makarayo. Okay. Sa naa, narehistro sa Securities and Exchange Commission nga mong pagtabang sa mga dunay balatian,
o pagpakailap sa pagsalig sa mga tao diha sa Espiritu Santo labi na niining dagan sa panahon karon nga nag-atubang nata sa katapusang mga butang. Hapit na moabot ang katapusan sa tanang mga butang bisan pa sa mga tao. Mao kana ang paghukom sa Dios o nga mao kana ikatulong gubat sa kalibutan. O nga mao kana ikatulong gubat sa kalibutan. Pero kung giingon man namo katapusan sa tanang mga tao, o manggani nga naningkamot ta pagpahibalo ginamit ang balaang kasulatan tungod kay luyuan ng tanan sa plano sa Dios, may tinguha pagyud ang Dios nga ang tanang mga tao dili mahitumpawak, dili maapil yan ang katapusan sa tanang mga butang. Kita nato maluwason gyud ang mga tao nga dili mahitumpaw kana di apil na tabra dron. Muna nga among gipasabot mga kaigsonan nga kung mutuo man ta dili nila diri kanamo kung mapamatud-an na to. O ingon man siya ganina sa unahan, doon na maging masayop na to nini. Pamatud-an na to, nga kita gyud ang dili na sayop na doon. Pero, kanang gisgutan nga pamatud-an to nga kita, kung dili ta makapamatud, tama ratas baba. Na, atong ipakita sa Biblia, kung mo basi tag Biblia nga dili mahimong private interpretation, sa gitugon sa Biblia, brethren, unsang pamaagi para makuha gid nato ang kamatuoran. Okay, atong basahon rin ang Biblia, pero dili ko mabasa sa Biblia nga unang hubad sa King James Version. Ang ilanan ini ang pinadayag tawag bugna, ang Santiago tawag Jacobo. Ari ko mabasa sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 15. Ingon ini atong mabasa. Magkugi ka sa pagpakita sa imong kaugalingon nga nahamot-an sa Dios. Usa ka magbubuhat nga walay iga kaulaw. Mahibalo nga mubahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. O nakita nato, gi-highlight nato og yilo. Usa ka magbubuhat, magkugi daw ka sa pagpakita sa imong kaugalon nga nahamut-an sa Dios. Kinahanglan gyud nga nahamut-an kay kung dili mamao, di gyud may muot ang Dios. Usa daw ka magbubuhat nga walay iga kaulaw. Mahibalo nga mubahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Nganuman nga atong bahinon ang pulong sa kamatuoran para di ta maulawan nga makamao kugi sa pagpakita sa kugon nga namutan sa Dios nga makabuhat makamao mo bahin-bahin sa mga pulong sa kamatuoran. Karon, pag ang kalibutan dili mapuslan lagi kay nakita naman nato dili na makabangon. Atong susiyon unya hain ang gipasabot nining kalibutan. Kaysa ubang huban na, gitawag man nagyuta, nga dili nakapuslan. Nga naman, maunsa man ang kalibutan kung gisgutan nga ang kalayo di ay maoy nakapasilaob nga mo'y musunog, kada nagisgut o gubat. Kung doon na may gubat nga gisimbulog kalayo, pila ba lang kadapit, Brad Arman, ang madagpakan sa gisgutang kalayo o gubat, sumala, kung moabot ang Third World War, Brad Arman? Basahon na lang ang priba Reverend din sa ang Biblia. Sa basahon sa Soponias, Kapitulo 3, versikulo 8. Ingon, Busa, pagulat kamo kanako, nagaingon si Jehova, hangtod sa adlaw nga ako motindog alang sa tukbunon. Kayang akong hugot nga tinguha, mao ang pagtigom sa mga nasod. Aron pagatigumon ko ang mga gingharian, aron ibubo ko sa ibabaw nila ang akong kayugot, bisan ang tanan nakong mabangis nga kasuko. Kay ang tibuok nga yuta, pagalumpagon, pinaagi sa kalayo sa akong pagpangabubho. O nakita nato, sa gi-highlight nato, og yilo, bisan ang tanan akong mabangis nga kasuko. Kay ang tibuok nga yuta, pagalumpagon, pinagi sa kalayo sa akong pagpangabubho. Ikong kalayo nga literal nga igluluto na sa atong kusina, mga mahal nga tigpaminawan, mga kaigsunan. Nganong tibok man nga yuta kini? Unya, nganong mulumpag man gini? Busa, sa ato nang nabasa sa unahan, mao ang gubat. Busa, muliki ang yuta pinagi sa gubat mo tong matayog, muuyog, nagtuya-tuya, nga dili na kuno kapuslan, katong kalibutan, uyuta nga maigo. Pero sa pagsabot nila, mao daw nga magbuhat ang Dios og bag-ong kalibutan kay didto daw sila hakuton. Ang tinuod kung doon na may tibok nga yuta nga pagalumpagon sa kalayo. Tanan bang dapit sa yuta, bradron?
ang malumpag nga dili nakapuslan sumala sa Biblia. Dili, Reverend, tungod kay bisan tuod og gipahayag nga ang tibok yuta pagalumpagon pero may gitagana ang Dios nga dapit nga dili maapil unya ni anang katalagman. Bisan tuod og gisgutan, brethren, nga ang kalibutan di na mapuslan. Katong na Higo. sentro naigo. nga naliki, brethren, sumala sa Biblia. Unya, na problema ra ba sila, brethren, kay gikontra nila ang kuan ni Master diyan nga pag magisgot tag dapit sa yuta nga hawas katalagman yon, di ka na naghitak diha. Nganong problemahon man nimo? Nga nag-ingon man ang imong gibasa, ikaw ray nagbasa, tanawa raw. Nga ang katong mga makasala nabugatan na ang kalibutan tuod sa sala, busa na nga sunog sila. Katong jutay nga nahabilin, motoy nagpabilin nga luwas sa katalagman ni anang ikatulong gubat nga inyong gisgutan. Nya nagproblema sila kay diha sa gitulo ni Master iyan ang gilalis tanawa. Atong makita kini karon. Hain ba ang imong giingon, brethren, taliwala nga sunugon ang tibok nga yuta, doon na di ay dapit nga gitawag nimo og hawa sa katalagman. Kay para nila, brethren, wa man na ni ining kalibutana. Para nila nga kining dapit nga hawa sa katalagman wala ni ining kalibutana, pero sa Biblia nanin ni aning kalibutana giandam ni sa Dios ni adtong iyang katawan nga moy makaangkon og kaluwasan pag-abot unyas katalagman. Dinhi, Reverend, sa Biblia nga may tatak si Adventist Church, basahon nako dinhi sa Isaias kapitulo 32 bersikulo 18. Nya, og ang akong katawhan magapuyo sa usa ka makigdaiton nga puloy-anan. Dios may namulong ani ngadto siyang katawan og sa mga puloy-anan nga gawas sa katalagman sa mga pahulayan nga malinawon. Atong siguro mga malamong tigpamana kay sa dihang makadungog sila sa ilang waliw niya, nakadungog na sila kina-establisher naraban ni sa dugay mga katuigan ba doon. Di moingon sila nga gusto di itong nigawas nga nagtukod og padim. Ang gibasa nato og ang akong katawhan magapuyo sa usa ka makigdaiton nga puloy-anan og sa mga puloy-anan nga gawas sa katalagman sa mga pahulayan nga malinawon. Nganuman kung doon na may kalibutan o yuta nga niliki o dili na mapuslan, doon ay dapit nga hawa sa katalagman nga yuta o kalibutan dinhiraga po na nga magpabilin. Hain ang priba, Brad Arman, sumala sa nakasulat sa Biblia. Ang priba, Reverend, sa Ecclesiastes Kapitulo 1, sa iyang versikulo 4, gingon sa nakasulat, usa ka kaliwatan moagi, o ang lain nga kaliwatan moabot, apan ang yuta mupabilin sa walay katapusan. Nakita nato mga mahal lamong tigpaminaw, ang yuta mupabilin sa walay katapusan. Wa mi mulalis atong ilang sulti nga naay kalibutan, o yuta nga dili nakapuslan, katong maigo. Pero ang dapit nga hawa sa katalagman, muni ang mupabilin nga yuta para sa mga katawhan sa Diyos. Wa nang gisgutan nga yuta nga mupabilin sa walay katapusan. Wa na nga moingon tuas kawadangan. Kay nag-ingon ba si Hermoines Macarayo nga ma-research sa bana, bradani. Uy! Kana di ay ma-research. Di na kinahanglag Bibliahon kay ma-research man di ay. Mao nang atong tutukan garon. Agig pagpamatuod. Sumala sa pagtudlo ni Master Brad Ron, asa ba ka ng dapit nga hawa sa katalagman nga karon gisupak na nila? Kay kung tinuod pa si Master nga naan ninyo kanang inyong gipasud, nga inyong gipatuo nga gisudla ni Master, nagpa-medium spirit nga si Alejandro Badira. Uy, nga anong gikontra man niya ang sulti ni Master? Nga kini personal man og na-record na sa basahon nga ingon nga Biblia nato, brethren, unya si Dani Nakwa gani ang atong gisaligan nini hasta kalakip pa ang iyang bata nini, brethren, nga gipatabang. Unsay priba, brethren? Aniya priba basahon nato nini atong basahon nga naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas D. Senior nga ang principal author, ikaw, Reverend. Unya kaabag nimo si Mr. Nakwa nga nana sa Padim. Unya atong i-highlight na ngalan nimo og kang Mr. Nakwa. Unya sa pagpruiba nga katabang pod ang anak ni Mr. Nakwa nini sa pagprint nining mong basahon na makita na to. O kano sa pelikula. Niya basahon na to. First printing October 10, 2014. Dayon nadia gawas kon ipaila ang tanang kinutlo sa Biblia gikan sa Cebuano translation sa King James version. O uban pang mga translation ang tanang binadlisan among kinagalingon nga nasa ubos den Reb, makita sa mga naglantaw na to, printed by Shailani
Computer Services dinhi sa San Antonio saan Misamis Oriental. Okay. Dayon ang mga ebanghelyo ni Master nga nasulat dinhi mauning nakasulat sa chapter 4 verse 139 kay kining atong barsahon mura manig Biblia giingon po ni Master nga maabot ng panahon nga dunay kagulingong Biblia ang sa panahon sa Espiritu Santo munang naik kapitulo o bersikulo. Manang natay basihanan. Oo. Sa ubos dahil sa 139 nga bersikulo mo nitong mabasa. Kamong mga mag-uuma sa kugon, ato pa sityo sa Barangay San Antonio, naka-close and open parenthesis, kinahanglan nga mo pauli mo diri, inig kahapon, og diri mo mga tulog kay kining dapitang gipasabot, sityo Barangay San Antonio ang gipasabot anang nga dapit. Maura, Sitio Barangay San Antonio. Kaya mo man na si Babaw nga. katong Kugon Sitio Oh, sa Barangay San Antonio. Kay Brother, sakop mo na sa San Antonio Barangay ka ng Kugon, kay sitio mo na. Oh. Na asa kuno ipapauli, kinahanglan kuno mo pauli diri. Sa Barangay San Antonio gipasabot, inig kahapon og diri mo mga tulog kay kining dapita maura ang hawa sa katalagman matud pa ni Master. Oh, klaro, si Master ang nagsulti niya na. Busa kung sa debate, Bradron, Oh. talakip na ang mga membro sa PBCM sa pagtestigos na ato niya na kung makikdebate kini sila. Pero ayaw nila kay klaro naman nga punggak yun ang argumento ni Hermonis Macarayo. Karon, giunsa din niya pagribatal mga mahal among tigpaminaw para ang mga membro sa PBCM maadto na sa PADM niya to pamatian si Hermonis Macarayo. Okay. Dugang pabradani ang kanang dapitang gisaad nga dito magpuyo ang pagkamatarong. Kung ang dapit nga atong itudlo nga hawa sa katalagman, wa na bay makasasala diha. Tanan bang gibuhat, dili supak sa balaod sa Dios. Muna. Oh, kung doon na kay dapit nga itudlo ba tanawas ang palibot. Kinahanglan Ug ang matarong nagpuyo ka na. diha, pasado ba sa giingon nga matarong nga nagpuyo ang dapitang hawa sa katalagman. Basig naa naghitak ang mga naa diha. Basig naa naghitak ang mga naa diha. Busa ka na nga gingon nga bagong langit, bagong yuta, wala gina niining kalibutan na. Oh. Sa lain gina kalimutan ba kamaray. Karayo. Oh, klaro. Nga kung naa kuno'y magtudlo Bradron og hawa sa katalagaman kanang dapita siya klaro ha. Kay basin baya og naghitak na diha. Iyang gipasabot Bradron kay di man ikalimod nga taliwala sa pagtulo ni Master nga atong gipadayon Bradron ay mga masinapakon gyapon Bradron. Kanya, mo ni Reb nga atong ipabati o atong ipatagad nila kung maingon mo nangataki mi. Pangataki din nga among gikoreksyonan si Macarayo. Kinsa may iyang gikoreksyonan nila, di ba si Master? Si Master man imong gituwan Macarayo. Si Master nag-ingon nga kamong taga Sitio Kugon, Barangay San Antonio, kung mo pauli mo adto mo ipapauli sa Barangay San Antonio na raw kay kinilang dapita maura ang hawa sa katalagman. Si Master may namulong ana. Matud pa ni Master pero unsa imong gi-question. Kung dunay mo ingon nga magtudlo og dapit nga hawa sa katalagman. Di ba si Master mo imong gi-question ana? Oh. Unya kung qualified bang namuyo diha? Wa bay nakasala diha basin bag naghitak ang manamuyo diha. Kinsa imong gi-question ana? Kami? Di ba si Master mo imong gi-question ana? Mao nang giatake ka namo. Og latigo man ni latos ni diha nimo tungod kay nagyama-yama ka imo nang gikontra ang sultis magtutudlo. Wa to sila musulti nga kita gipasabot Bradron. Kinsa may imong gipasabot ana di ba dalatanan nga imong gustong luwason pati pa kami? Unsa di gingon ni Danilo Nakwa? Muna Macarayo nga kanang gitawag wala gina niining kalibutan na tuana sa laing kalibutan. Mo na gibuhian nimo Dani Nakwa. Nakaron kay tuwa man din na sa laing kalibutan kay wa man na dinhi. Pero nasa Biblia ganina na ay pinasahi nga hawa sa katalagman. Gisulti na ni Master sa San Antonio sa PBCM na compound lugar kay naaman diha ang sentro. Pero gisupak na din nila kay ngato naghitak man kuno. Unya ang imong gisgutan nga mugunob sa kalibutan ikatulong gubat mas kalibutan na nganong nanghatag man mo og pulong nga inyong giawat-awat diri sa PBC nya dadon i-rapture pamanday mo. Di way kapuslanan. Nakaron atong pamation nga kana daw kalibutan nga lain wala kuno na dinhi ning kalibutan na kay ma-search man gani god kuno na ni atong patalinghugan ang gisulti ni Macarayo. Daan na ang Biblia nag-ingon nga dunay bag-ong yuta ug bag-ong dapit din didto magpuyo ang pagkamatarong. Mao na nga sa kanta nga dunay o kalipay ini katapos ini sa buluhaton sa yuta. Duna dayoy ginigawas nga bag-ong kalibutan nga giandam sa Dios.
Kung i-search nato, makita nato ang bagong kalibutan. Kung i-search nato, makita nato ang bagong kalibutan. Radani. Oh, nakita na to, i-search, ma-search ko na, di, high-tech naman ron. Mugamit na Google, makita di ay na, tanawa, o unsa kang pamaagi. O, tanawa mga kaigsunan, iba, nagdana-dana na. Karon, to probe, nga, mauday na iyang naunaan ba ron kay, nag-ingon mas master, bantay, Loy, man lagi itawag ni master na to, bantay Loy, kay narabay mo ilog sa imong katungdanan. Chief Minister mo ko, bradron. Mong nahimo siyang Chief Minister, kay kita man lugar gisangunan ni Master pagtudlo sa doktrina, bradron. Tinood ka na, Pero Reverend. nag-additional siya. Ang atong giingog pagpangawat, bradron, kanang pagwali sa Espiritu Santo. Doktrinas, PBC, mo mo ilang gigamit sa O PD. kanang paghatag lugar og mga pulong pod, bradron, ilang giawat. Kalakip na nga ilang gikawat din sa PBC. Pero kanang ilang doktrina, di gyud na gikan diri, bradron, kanang gingon nga wala na ni ining kalibutan na kay tuan na sa laing kalibutan. Ila-ila ra ng minugna, Rev. Ato sang ipakita, mao nga, dugay-dugay di ay ninyang plano. Ato makita ang hitsura, Mao ni si Hermonis Macarayo. Ang caption ba doon? Nagingon diya, adunay taas nga mga plano, unsaon pagpalusot sa iyang pundok nga PDM. Tungod, aning forma niya, nga grabe niyang hinuktok o kung saan ka pag-revise sa ubang doktrina sa paghando PBC. raw. Naman na sa sulod sa PBC kumpaw ng iyang nahimutangan. O niya, sa nadugay ng panguna-una, mao ning makita ang resulta na sa katumanan, mga malamong tigpaminaw niya. Atong i-display. Nang hinlo na siya, nana. Sa nadugay ng plano, yung kadayo, iyan ang gitukod ang nasa iyang una-una. Kaya kanang dapitan nga iyang gitindugan, mo nang gitawag nila PEDM Village. Na muna sa nadugay ng plano. Karon, ang plano kay natuma naman, ato diyang ipakita nga, kay nag-ingom sila, Brad Arman, nga ang kana kunong gitawag o kay magunob ko ng kalibutan, mao na nga wala kuno na niining kalibutan na. Tuan na sa laing kalibutan. Interpretasyon na ni Dani Nakwa og ni Macarayo kay ginipinsahan naman niya. Karon, atong ipangutana sa Google, kay ingon man siya ma-search ko no. I-try na itong search, Bradron. How many planets? Pila ba ka planeta, Bradron, sumala sa gipahayag sa mga scientists? Okay, magamit ta og online sa Google, Reverend. Basahon na to og susiyon na to kung pila ka planeta na Google sa English na dinhi atong mabasa 8 planets. The solar system has 8 planets. Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, and Neptune. There are 5 officially recognized dwarf planets in our solar system: Ceres, Pluto, Haumea, Makemake, and Eris. What is a planet? Ay pangutana sa ato pa ning pagkapahayag, 8 ka mga planeta. Nakaron na sa Cebuano, Bradron. 8 ka mga planeta ang solar nga sistema. Dunay 8 ka mga planeta, mao kining Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus ug Neptune. Adunay 5 ka official nga giila nga dwarf nga mga planeta sa atong paghagmay sa atong solar system: Ceres, Pluto, Haumea, Makemake ug Eris. Na karon, sa nakita nato diha, tungod sa 8 ka sistema nga planeta, ang gitawag diha usara gyud Earth, usara po'y Mars, usara po'y Mercury, usara po'y Venus, usara po'y Uranus, og Neptune og Saturn. Karon, ang pangutana, how many Earth, Bradron? Okay. Kay matod pa niya kanang tuan na sa laing kalibutan. May lain pa bang kalibutan? Ingon mas Macarayo. Ma-search sa ba na? Kita mo search. Okay. Kay gisulti ra mas ba. Atong i-search gyapon dinhi gamit ag online sa Google kung tanaw na to og dunay by Earth 1 og dunay Earth 2 kay haron mohaom sa sulti ni Mr. Nakwa nga kanang dapit nga Hawa sa Katalagman. wala dinhi ning kalibutana. Tuan na sa laing kalibutan. Okay. Kalibutan Earth man na. Tanaw to og na by Earth 1 na by Earth 2. Google na dira. No. Earth is the only planet in our solar system with its current name. Bisag diya rata, no? Sa atong pinulungan. Earth is the only planet in our solar system with its current name. Unsa sa atong pinulungan ba doon? Dili ang kalibutan, maura ang planeta sa atong solar nga sistema nga adunay kasamtangan nga ngalan. Pag ingog maura Macarayo, doon na pailain? Di wala din sila. Mo na,
Katong giingon niya ni Dani nga wala na ning kalibutan na tuan as laing kalibutan. Is ingos man kay ma-search man na. Oy, nang anong usara man na diha? Matong ingos ba Ronnie nga Earth 1 ba? Earth 2? Wala. Ipakita ninyo sa sunod din yung programa. Aning mga bahina, nagkatupar mo, kay ningon si Mr. Nakwa nga wala na dinhin yung kalibutan na, ningon ka makarayo, ipa-search. Pero ari na gani sa pag-atake ninyo sa PBCM, nga ang PBCM pinilian, mo disgawas na ka makarayo. Na, makita man ni Brother nga, gisgutan nila nga ang PBCM pinilian, kay ang PDM ay pinili. Lugar lugar mo dipinsa na Brother Arman. Mo dipinsa kita mo nang mingon kag budinay ka mo nang klaruan na ninyo sa inyong pundok dina kay si mingon magkakisab nagsulti ana. Imong kauban. Nakaron. Susiyo na to sa Biblia nga maghisguta og laing kalibutan sa uban ra ba na Brother sa karaan kanang laing kalibutan. Mangita gadi kag tao asa man si kuan pananglitan imong kaila si Roberto, panalita la. Naapa ba siya? Sa wala na. Tuan na siya sa laing kalibutan. Kato ba gipasabot kalibutan sa mga patay. Ang nahitabo day namatay na ang gilumgan, maoy gitawag laing kalibutan kay magtudlo-tudlo tag laing kalibutan nga duna kay ma-search. Gi-search na to, labaw pati nang inyo pasig naa. Muyukbo na lang mi anak pero ato pud nang kwentahon dayon og nganong na ingon anak pud nang inyo ha og makakupot mo. Kay mingon ra mo mabasa na to sa Biblia sa referensya pero magkinagaskas ang papel ba? Karon atong susiyon sa Biblia nagtudlo ba si Apostol Pablo nga mugawa siya sa kalibutan Brad Arman sumala sa Biblia? Niya sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church Reverend sa unang Timoteo kapitulo 6 ug siyang bersikulo 7 gingon. Kay wala kita ibisan unsa nga gidalangan hi sa kalibutan. Og siguro na lang gyud nga dili kita makadalag bisan unsa ngadto sa gawas sa kalibutan. Nakita nato dinhi sa gi-highlight nato. Og siguro na lang gayon matud pa ni Apostol Pablo Brad Arman sa imong gibasa. Nga dili kita makadalag bisan unsa ngadto sa asa gawas sa kalibutan. Di kung naata sa sulod sa kalibutan Brad kung mohawa ka lugar sa kalibutan na, gitawag na sa Biblia o gawa sa kalibutan. Diba? Katong giingon ni Dani nga, wala na nining kalibutan na. Wala gina makarayo. Tuwa anak sa laing kalibutan. Wala na nining kalibutan na, di gawas na sa kalibutan. Matod pa din sa imong konklusyon, tuwa na sa laing kalibutan. Pwede makarayo. Mas-search man na. Pag-search, usara may kalibutan. Wa day mo'y kalibutan na na. Wa day mo'y kasayuran na sa laing pagkasulti. Nakaron, kung basahon ning atong gibasa, ganina nga, sa Biblia, bro, katong gibasa na to, balikan na tong tanaw, no? Para makita, no? Now, og siguro na lang yun, nga dili kita makadalag bisan unsa, ngadto sa gawas sa kalibutan. Di malimod, nga naay gawas sa kalibutan. Pero, wa na magpasabot, nga naay laing kalibutan kun mo gawas ka sa kalibutan sa ubang hubad na bradron giunsa na pagsulti. Okay, sa Biblia nga gitawag kung bala ang Biblia Cebuano hinubad gikan sa authorized version Textos Receptos Reverend basahon ako ang gibasa sa kaubang ministro Brother Arman ang unang Timoteo kapitulo 6. Sa di pa nimo basahon bradron ato ipakita no ang imong gikuan nga Textos ni Areb atong ipakita. Napoy ato prove nga kumubasa ta og na may giya na to. Naggunitag Biblia dili pares nila urot na lang pagreferensya basa-basa og Brief History of the Philippines. Wa gyud diha. Ba ra. Okay. Niya basaw na to Red baron sa pagsusig unsa gipahayag nining maong bala ang Biblia Cebuano Textos Receptos unang Timoteo 6:7. Kay kita walay gidalangan nining kalibutan matud pa ni Pablo og kini siguro nga kita dili makadala og bisan unsang butang paggawas. Klaro, kay kita walay gidalangan nining kalibutan. Og kini siguro nga kita dili makadala og bisan unsang butang paggawas. Katong giingon dinhi paggawas sa Biblia nga Seventh-day Adventist Bible brethren. Gawas sa kalibutan. Pagawas, gawas sa kalibutan. Di sakto tong inyo ha. Kay wala man kuno nining kalibutan na brethren, di gawas sa kalibutan. Pero matud pa niya, wala na nining kalibutan na, tuwa sa laing kalibutan, pagsusi wala man. Pero unsa nang laing kalibutan nga mo gawas?
katubang inyong gitulo nga ma-search pero di ay wa diha ba rataman. Kay usara may earth sumala sa atong gi-search. But Arman, sa ubang hubad sa Biblia giunsa na pagkasulti kadtong unang Timoteo 6:7. Sa laing hubad sa Biblia, Reverend, sa Maayong Balita Biblia nga may imprimatur Ricardo G. Cardinal Vidal, unsa may atong dala sa pagkatao nato dinhi sa kalibutan? Wala. O unsa may atong madala ini kamatay nato? Wala usab. Busa kato di mugawa sa kalibutan, kato di nang mamatay. Mga mahal na mong tigpaminaw. Tanawara. Gusto silang manggawa sa kalibutan, kay doon na laing kalibutan. Sa atong nakita, wa man. Di kamatayon din na tanawag. Matod pas karaan ba doon? Wa makanuno. Na unsa man ninyo pagpasabot mahitungod sa kalawasan nga sa paggamit niyo terminong wala na nining kalibutan na sa pagsusi na to gawa sa kalibutan kadto man din ng mga nangamatay na. Kay iyang gihadlok ang mga tao nga di na kuno kapuslan na magimasayop ni naturon. Di na sayop ka na karon. Pa-search man ang bagong kalibutan. Wa man diya usara may earth. Unsa man pagkaluwa sa inyong gipangkabig kamo mismo gani adto man mo paingon sa gawas kalibutan ni maong kamatayon. Kung mao man na. Nagamit-gamit og termino di lagi mahibalo. So luoy kayong magsunod og makabig niyo diha kay wala day kaluwasan paingnan kanang inyong pundok sa padim. Na unsay tawag anang pagawas na sa kalibutan nga kadto sa mga patay brethren giunsa pagsulti sa Biblia. Okay, basahon nato ang Biblia nga Maayong Balita Biblia may imprimatur Julio Cardinal Rosales. Nausap kita niya na brethren. Lain-lain pakita no lain-lain color pero maura ang unod. Nay black, nay green. Okay, basahon ako Reverend dinhi sa Sirach kapitulo 17 bersikulo 27 iyon sa pagpahayag. Sila nga buhi makahatag og pasalamat ngadto sa Ginoo. Natural ang mga buhi may makapasalamat sa Ginoo. Apan makaawit ba og pagdaig ngadto sa labing halangdon ang bisan kinsa diha sa kalibutan sa mga patay? Naay kalibutan, pero kalibutan sa mga patay dili kay tuwa na dito kawanangan kay ma-search na rapture din kay ibutang mo anang kalibutan na. Tanawa ra mga malamong tigpaminaw. Dili tungod kay nakasulti sa Biblia. Naghubad-hubad na, dili lugar private interpretation kay nas Biblia. Ang private interpretation niya, wala nakasulat sa Biblia. Nga ma-search na, unsay search. Di na kinahanglan nga sultihan nimo makarayo. Mag-search na lang sila. Nakitaon mo. Nakanang gisgutan paggawa sa kalibutan, laing kalibutan, kalibutan man din na sa mga patay. Di menteryo, mong nang giingon, makadaig pa ba o pagdaig ngadto sa labing halangdon ang bisan kinsa diya sa kalibutan sa mapatay? Makadaig ba? Dili na! Ngano man? Kay katong kalibutan sa mapatay, diin nangamatay, kanang menteryo, diin dito sila nabutang. Wala na nay mga huna-huna. Ay nang priba, Brad Arman, sumala sa Biblia. Niyari rin ang pribasa ang Biblia, may tatak 70 Adventist Church. Sa Ecclesiastes Kapitulo 9, o siyang versikulo 5, gingon. Kaya ang mga buhi na sayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay, dili may balo sa bisan unsa ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Di na mahibalo. Nakaron tungod kay di mahibalo kay wa man mahibalo mura po ni silang patay gud ba kay manggawas gud sa kalibutan. Menteryo man dito. Di wa may kalibutan. Wa ni sila kalibutan nakaron niya. Unsa dayon? Magpa-rapture na din sila. Unsay priban niya pa mation natos makaray kay naglibog naman siya sa giingon ni Dani nga wala na nining kalibutan natos laing kalibutan. Di magpa-rapture siya. I-search na, ma-search na. Muabot man kanang panahon na importante ang timbre sa Espiritu Santo nga siya ang motimbre ang Espiritu Santo. Ug ni anang mga panahon na gumikan kay ang Espiritu Santo manluluwas ay gikanta na. Gikanta na. Dugay naman ang gipakanta kanang giingon dunay bag-ong kalibutan. Mao po nang giingon sa Pinadayag 21 bersikulo 1 o si 2 Pedro 3:13 nga dunay bag-ong kalibutan diin nagpuyo ang pagkamatarong. Gumikan kay Espiritu Santo manluluwas siya mo paibalo sa mga tao asa niya dadon ang mga tao nga iyang luwasunon. Kung asa na didto sa bag-ong kalibutan busa nituo ang mga anya sa pidim og rapture dadon ta ba? Busa nituo ang mga anya sa pidim og rapture dadon ta ba? Di magpa-rapture na. Kung basahon na to sa Biblia ang rapture, kisay mo rapture. Busa gani nag-iumong nga mawala ang wali nga Kristo. Nakabalik hinos Kristo. Kaya ni rapture man, rapturon man ang piidim.
kauban mo sa ubang mga pagtulunan sa priba brethren. Okay, basahin na to ang pre-verse last rin. versikulo, no? Okay, din sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church, din sa nakasulat sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16 ug 18 niya. Kaya ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios. Ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Katong nangamatay kuno diya kang Kristo brethren. Dayon, unsa dayon? Ating isunod pagbasa ang 17 gingon. Og kita nga mga buhi pa Matod pa ni Apostol Pablo. nga mahabilin Oh. pagasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kalangitan. Og sa ingon ni kita magapakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Ang problema, mga mahal mong tigpaminaw, nangambit sa kauban ni Apostol Pablo, kauban ka ni Makarayo, may balikan tang 17. Okay na, 17. O kita nga mga buhi pa, ingon sa Apostol Pablo siyang kauban, mahabilin, pagkasakgaon nga to sa mga panganod, uban kanila, sa pagsugat sa Ginoo, diya sa kanginan, og sa ingon na, kita magpakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Ang Ginoo bradon sa Juan 13:13 si Kristo. Tinuod. Na musakgaw. Asa naman itong Espiritu Santo kumanluwas nga ang modala din niyo si Kristo man. Mao man eh. O mga mahal na mong tigpaminaw og sa kuan pa ni brethren nga na ipagpangahoy ba brethren kasamad-samad kay ang iyang ipanguha nga kahoy brethren dadyangas man nasamad-samaran. Mura ni ilang doktrina ba nagkarambol gubot pas lukot sa hunasan, mga mahal na mong tigpaminaw. Musa mong gipanghinat dagan pang atong isgutan mo na ituyo na mo nga badbaran mo sa ilang kinabuang nga pagpamatod sa Biblia. Miabot na mga oras sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas D. Ihini Senior, kini ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalaw sab sa kauban nga mga ministro o ebanghelista. O kinusab si Brother Armand Rangkasaho. Og kiniusab ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami miyon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.